So, unsay feeling nimo Sir Laya? Happy. Usa si Habit, dili tinuod niyang pangalan. Sa 300 ka mga piniriso kon persons deprived of liberty nga nasulod sa Provincial Rehabilitation Center sa Davao de Oro. Nag-atubang sa kasong paglapas sa Section 5 ug Section 11 sa Republic Act 9165 kon the Comprehensive Dangerous Act of 2002. Naabtan ako si Habit nga aktong mipirma sa iyang release paper kaganihang buntag ug misugot kini nga akong ma-interview sa dihang pagawas na siya sa PRC. Nahimong Pinoy-ana ni Habit ang Rehabilitation Center. Mao kini ang iyang istorya. Ang pila ka katuig sa facility. Tulog to ma'am. Unsay imuhang kaso? 5-11. Bit-bit ni Habit ang usa ka plasticware nga dunay sulod nga mga personal niyang gamit kay kagahapon gikuha na sa iyang pamilya ang uban niyang gamit. Sa gawas sa rehabilitation center, nakahigayon akong pangutana kang Habit, naa ba siya'y leksyon nga nakutlo sa iyang pagpuyo sa rehabilitation center? Daghan Sama sa pagbago. Pag reforma sa mong kagalingon. O basta daghan no kakatun kag mga spiritual kailangan po may Bible sharing dia. pinaka-gwapo nga moment nimo sir nga nakagsulod. Nga dili nimo malimtan. Kanang pagbagong buhay o makahunon na ta sa Ginoo. Si Habit, usa ka elected official sa ilang munisipyo sa dihang nasikop siya sa pagpangronda batok sa ilegal nga droga. Sa iyang paglaya, doon na siya tambag sa mga tao ug mga kabataan nga nagpabilin pang anaa sa bisyo sa ilegal nga droga. Siguro kung may istorya sila nga kanang mga trabaho nga mga dili mayo magbag-o na sila kay para gyapon na sa to mga pamilya mga mahal na to sa kinabuhi. Wapo man diha sa sulod. Lain ang gawas lain man gud diha gud. Kay ang diri ang pag bag-o si mong kugulingon. Matod ni Habit, usa siya ka biktima sa kalibutan sa mga nasaag. Ug sa iyang pagpauli kaganihang buntag, iyang gibitbit ang usa ka leksyon nga gikinahanglan mo subay kita sa matarong nga dalan ug sa kanunay magampo. Karong mga orasa, anaa na si Habit sa iyang pamilya ug nagkuyog na silang tanan nagatubang sa grasya sa talad kan-anan. Kami nang hinaot nga sukad karong mga orasa human sa ilang pag-ampo mamahimong lig-on ang iyang pamilya kay iya na kining mga kauban ug dungan silang maglatas sa dalan alang sa kaayuhan sa ilang pamilya ug sa ilang komunidad. Edith Caduayan, News 10 Philippines. Stay safe!